Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse Deuteronom qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamatuoran ni pasukan. Mo na nga atong ginuumi paibaw kanato sa San Mateo 22:29, daghan ang nanganasayop kailang gisalikway ang kasulatan o wa sila motuo sa gahom sa kasulatan. Ang atong simbahan nga Katoliko nagatuo og nagapahimangno kinutlo ang gipamong ni San Pablo nga ang katawhan sa Dios gihatagan sa tradisyong apostolikanon, apostolic tradition, o sa sinuwat nga mga pulong sa Dios nga mahimo ninyong gabayan sa inyong pagtuon ug alang sa kaluwasan. Unya gitudlo usab nga nining atong kahimtang sa kalibutan nga gilibutan sa ug daghan nga mga nagkalalay mga pundok sa tinuoan nga nagpresentar sa ilang interpretation of the Bible. Gipaybaw ta nga doon natay magtutudlo ang atong simbahan, ang atong Santo Papa, ang mga obispo, o kini mo'y atong kasaligan nga mutudlo na sa buhat sa mga apostoles 8:31 nga 39 nga doon ay usa ka nagbasas kasulatan sa ka treasurer ni Reina Candace sa Ethiopia. Wa siya kasabot siyang gibasa. Pero ang Espiritu Santo nga naibaw sa iyang problema mida ni Felipe Apostol nga mo'y nitudlo kaniya sa wa niya masabti. Og niya nang higayuna naluwas siya og nakaangkon sa sakramento sa bunyag. Ug kini mo'y pagpahibaw kanato nga magalangkob gyud ang tutuo, ang balaang tradisyon, ang pulong sa Dios o ang buhing magtutudlo nga gigiyahan sa Espiritu Santo sama ni San Felipe. Maigso na ito ning pataliwanan sa pagampo. Sagan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus, nagayo kami o langitong amahan, Yahweh. Diyos anak nga mao si Kristo, Espiritu Santo, Paraklito, nga ibubo ka namo ang among gikinahanglan nga kahayag o giya sa among mga pulong nga matukma gyud sa imong panudlo ug sa gitudlo sa imong simbahan nga gitukod dinis kalibutan. Mangayo kami sa gasa sa pagsabot, gasa sa pagtuo aron nga kini among mabuhat sa bugos namong kasing-kasing nga mamunga og kaluwasan. Ugamo sang gipangayo ang pagampo ni Santa Maria Birhen, langit ng inahan. Nga iyang pagampo ngadto siyang anak dili man balibaran. Busa nangamuyo og nagsangpit mi ni Santa Maria Birhen, iyampo kami mahal nga Birhen. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginoo ug manunubos. Amen. Sa ngalan samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pasiyo na si San Pablo miingon nga kunwa pa mabanhaw si Kristo, kawang ang inyong pagtuo og naa pa kamo sa sala. So that the resurrection of Christ was willed by God in order to affirm all the teachings, written and unwritten, would be confirmed that the Holy Spirit guides us. The true church has the Holy Spirit. Na San Juan 14:26, ang Espiritu Santo mupuyo kaninyo, mupuyo hangtod sa katapusan nga wa na utlanan. Doon na mo katapusan nga period. Apan ng katapusan nga wa giutlanan mo nang iya sa Dios, that is eternity. Eternity means no beginning and no end. Atong dakong pasalamat sa Dios sa pagabanhaw siyang anak nga mo'y pagpahibaw nga kita natubos na og siya nagauban ka nato. Mingon ang pag-ampo aspari sa mesa, si Kristo namatay
Si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga ni. Bisag usaon ni mugliso na imong pangutok, wa ni magpasabot sa pagka-Diyos ni Kristo. Kaya di man mamatay ang Diyos. Naman sa 1 Timoteo, Kapitulo 1:17, ikaw Diyos ang hari sa makatuigan walay katapusan. Ikaw Espiritu, ikaw dili mamatay. Og si Kristo gipailas kasulatan nga dili mamatay. Dili ako nagsulti niya na basahan lang ang San Juan 12:34. Nangingon ang Kristo magalungtad, dili mamatay. Suma sa atong nahibaw-an sa mga balaod. Bot pasabot sa mga tagna. Ang tagna nga di yun mamatay ang anak sa Dios nga gipakatao sa kalibutan. Siya Dios nagpakatao og naagyod si Isaias 9:6. Dako kayong litra ug kanunay nang gibasa sa panahon sa mga misa sa pagsahulog nato sa Pasko sa pagkatao. Alang kanato sa kabata gihatag ang kagamhanan ni gatungtong siya nga pagka. Magaganlan siya kahibulungan magtatambag. Ug tawgon siya Dios. O kining ulahi, siya amahan nga walay katapusan. Words have meaning, bisan nga ni sa Quran, libro nga ako sang gitun-an, nagbansiwag ang ilang paybaw nga words have meaning. Ang mga pulong doon ay kahulugan. Nag-ingon ng kasulatan sa Isaias 9:6. Nga bata gitawag og amahan nga walay katapusan. Wala kay katapusan, way katapusan. You cannot put period on the fact that that is spoken by the Holy Spirit. Niya gipaybaw sa ta kung unsa ni kinsa ni siya nga giingon nga dili mamatay. Nasa balang kasulatan Hebreo 7:24. Si Jesus magpabiling buhi og dili mamatay. Kay iyang pagkapari wala may katapusan. Si Jesus magpabiling buhi og dili mamatay. Ya sa San Juan 12:34 klaro gyud ang Kristo dili mamatay. Sa balaod kon mga tagna sa daang tugon. Nasa Salmos 89:36. Ang kaliwat ni David, meaning Christ, walay katapusan. Kay nga gingharian wala may katapusan. Bosa dili mahitabo nga kanang pagtulon-ana nga ang Dios sa iyang pagkasiya, sa iyang pagka-Dios dili mamatay. Naman na sa credo ni Nicene Creed nga ang Dios nagpakatao. O sa iyang pagkatao, matud pa siya silutan sa kamatayon. O mao nga ato giyong hinumduman ang Nicene Creed. Christ is consubstantial with the Father. Nga si Kristo nakupot og kinaiya sa Dios. Unsay kinaiya sa Dios? Pure spirit, omnipotent, omniscient, og immortal kun dili mamatay. Mao nang naa sa dugma, basahon sa dugma, dogmatic teaching of the church, fundamentals Catholic dogma, klaro kayo, Christ is eternal. And eternal means no beginning and no end. He is God, and He is not subject to death. But His human nature was subjected to death, but not His being God. Ug mao sana ang mabasa nato. Basa na to sa balaang kasulatan. Siya tawgon og amahan nga walay katapusan. Dili mamatay. Ang Kristo magpabiling buhi og dili mamatay. Kay ang pagkapari walay katapusan. Na sa Hebreano 7:24. Unya sa atong kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo sa iyang pagkatao. Kay kung namatay ang Dios, so ang Dios nabanhaw. Pero na ba tayo mabasa nga ang Diyos nabanhaw kay namatay? Wa tayo mabasa sa Biblia. Way doktrina sa Iglesia Katolika prior nining atong mga paghisgot nini una sa nga tanan sa panahon sa mga apostoles. Way nagtudlo bisan sa church fathers, way nagtudlo nga ang Diyos namatay, nga pagkatao namatay.
diha ang Espiritu Santo ang Amahan o sa Kolosas 2:9 ang tibuok kahupnganan sa pagka-Diyos nagpuyo ni Kristo sa lawas gayon. Sa page 52 sa Catechism of Trent, nag-ingon nito na kong binisiya, diha kang Kristo na ang duha ka kahimtang, na ikahimtang niyang dili mamatay o na ikahimtang niyang mamatay. So, pag-ingon nga, we can say in the strict sense of the word that God died, though His suffering and death are incidental to His human nature only. So, kanang pag-ingon na to nga, ang Diyos namatay, dunay qualifier, dunay pagtugan, dunay pagpadayag, nga kanang iyang kasakit o kamatayon, na sa kahimtang siyang pagkatao lamang. So, wa sa kahimtang siyang pagka-Diyos, but to acknowledge the degree of being God and being man. Taas man ang iyang pagka-Diyos. Musa, malagamit na nato nga ang Diyos namatay, pero doon ay qualifier, unsay qualifier, ang iyang pagkatao, ang iyang kasakit, kahimtang na siyang pagkatao lamang, dili siyang pagka-Diyos. Very candid and very clear. We must read and have the context before making any translation of that. Nya, uban nato karon si Carlo Badenas, usa sa atong mga serious Catholic faith sa kabatanon, niya sad si Mando Aquino, niya unahon nato si Carlo Badenas. Dagang salamat, Brad Sok, ug maayong gabi kanimo, Brad Sok, ug sa atong mga suki nga tigpaminaw nining ato ang programa, ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Unya maayong paglantaw diay sa ako ang amigo sa ka-CFD sa Tabuilan, Cebu, si Brad Kevin Purio. Maayong paglantaw, Brad Kevin Purio, og ni Brad Michael Cabonilas, og si Brad Robinson, og ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Maayong paglantaw kanatong tanan. Ang akong pangutana, Brad Sok, kay bag-o raman ta na human paghandom o pagsaulog ni ining gitawag natong Semana Santa. Usa sa atong mabasa, Brad Sok, diri sa Lucas 23:42-43. Kay mao man gyud ni ang gamiton sa mga dili Katoliko, Brad Sok. Mahitungod niya ng doktrina nga pagtuo lang ug dili na kinahanglan ang buhat. Kay naa man gud sa Lucas 23 nga dunay usa ka tulisan nga tapan ni Hesus. Unya wa daw to'y maayong buhat, Brad Sok. Wala to'y mga good works. Tulisan siya, pero gisaaran siya ni Kristo, Brad Sok, nga iyang luwason. Uban ka nako karong adlaw sa akong paraiso. Nya nako nadungog, Brad Sok, nga nag-ingon nga katugan ning tulisan nga way maayong buhat, naluwas man gani. So dili daw garantiya ang maayong buhat, Brad Sok, aron ta maluwas. Unsa may atong katin-awa na, Brad Sok, kay wa kuno to'y maayong buhat ang tulisan pero naluwas. Palihog kog pagpatin-aw, Brad Sok. Ang kahimtang ni Saulo nga nahimong San Pablo tandi nato sa kahimtang niya itong tulisan nga diya sa cross. Nga ang tulisan sa tradisyon nga Lagdemas, sa ka tao nga mila sa power of justice. Badlong niya ang iyang kauban nga higala ang ayanta nga silutan sa kamatayon tungod kay kita makasasala. Pero siya bunya pasabot sa Kristo, way siya. So, mila siya nga ang bugtong putli wa gibuling sa maong Dios. O iya nang gigasa sa siya magipili sama ni Santa Maria. So, ang maong tulisan nagpaubos usa na sa labing dako nga ngalan to virtue sa Ho 22-29 kang taong magpaubos pagaluwason sa Dios. Mao na nga gipailag yun nga kadtong tawhan na mapabisanon. O ningon siya Ginoo kun tuon na ka sa imong gingarian, hinumdumi ako. Nya mitubag si Jesus, dili kay hinumduman ko ikaw karong adlaw. Oje mikum in paradiso me. Tubag ni Kristo karong adlaw, mahiuban ka kanako sa kong paraiso. Mao na di limited somewhat circumstance that lock up this man sa palibot sa kahimtang sa tulisan. Usama niya pagbuhat og mayo, manaog sa cross nga patyon naman siya pila pabot na sa pagbugto siya ang ginhawa, mamatay siya.
Murang isisgutan ako si Saulo nga manglulutos ni Kristo. Unya mialsa pagyud batok ni Kristo. Gipurubahan niya sa pagkukunog, pagbilanggo, pagpatay gani ni Esteban. Pero the circumstance is very clear nga he was free to commit that sin against Christ and free to be liberated. And he did many things. Kay wa man siya mabilanggo, wa man siya malansang sa krus sama ni Demas. Muna nga, ang ilang mga paghunahuna nga, pabuhaton ginlag maayo. Saan ang pagbuhat og maayo? But the fact nga nahimo siya sa pagbadlong siya kauban, o sana ka buhat nga maayo pinagi sa pulong, dili pinagi sa buhat. Muna timan na nato ang Efeso 2:8 nga ningon San Pablo, naluwas kamo tungod sa grasya. Dili tungod sa iyong buhat. Pero ilahos sa 9 kay buhat. Efeso 2:8 man ilahos sa 9 ngatos 10 ug kita mahinumduman nato nga kita gibuhat aron sa pagbuhat og maayo. Muna nga kanang Efeso 2:8 ug 9 dunay pamahayag nga kinahanglan magbuhat gitag maayo. Kay ngano mo ni gitudlo ni Kristo. Kung nahigugma mo nako, tumana ako mga sugo, buhata ako mga sugo. San Juan 15:14. Katong datong ulitaw nga nangandoy nga malangit ang sipong ni Kristo. Kung gusto kang malangit, tumana mga sugo. Kanang pagtuman sa mga sugo, pagtuman, pagbuhat, sa ato paghinahanglan yun nga doon natin pagbuhat. Kaya guway pagbuhat o lang, malangit sa Judas na sa Santiago 2:19. Nagatuo mo ko sa nga Diyos, sustura. Huwag ako nagtuog Diyos uban ang kahadlok ug pagkurog. Pero maluwas ba si Satanas? Nga doon ay pagtuo? Ningon na masyandaan sa usa ka balaang propeta, si propeta Jeremias sa 2:20. Si Satanas mingon, "Non serviam Domine, I will not serve you, Lord." Munang doon ay pagtuo itong yawa pero mamubuhat. Hindi na maluwas. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa kuang pangutana. Unya mayong paglantaw ni Rogelio Candinia o mayo po paglantaw sa atong ni Sister Ninya Billy Habraw Hatupat. Salamat sa imuhang paglantaw sa atong live streaming. Unya dunay pangutana diri Brad Sok gikan ni Sister Miriam Mura. Good evening Brad Sok. Ang ubang nga Katoliko og ang mga lahi nga tinuhuan moingon nga walay reliyon na makaluwas. Ang akong pangutana, tinuod ba nga wala gyud? Kay naa man sad ko'y nabatian nga moingon outside the Catholic Church there is no salvation. Palihog kog pagpatinaw Brad Sok. Ang ato'y katubag niya na gikan yun sa puong balang kasulatan. Sa Sirach 35:18 mingon ng Diyos, akong dugmukon kadtong mga taong way relihiyon. Tiyan mo na, kung wa kay relihiyon, ang imong destiny o dangatan sa imong pag-alsa batok sa pagbuot sa Ginoo. Kaya sa maday kapsulanan niya, pagtukod sa iglesia kung wa ay relihiyon, nga itudlo ka nato. Marang naa sa balang kasulatan, doon ay relihiyong makaluwas. Naa sa Santiago 1, versikulo 26-27. Doon ay tinuhuan o relihiyon nga makaluwas. Kini, mao ang paglikay sa buling ning kalibutana o sa pagbuhat og maayo, pagtabang sa mga ilong tuwapos ng mga bata, mga byuda nga kapos, mga alaot. Sila nga nagahimo niini, ikalipay sa Ginoo ang ilang relihiyon. Kalipay ganis ito pa magaluwas. Kaya dili ikalipay sa Ginoo, di man maluwas. Muna na sa 1 Timoteo 2:3-4. 1 Timoteo 2:4. Dili ako buot sa kamatayon sa makasasala. Buot ako ang tanan maghinulsol og maluwas. O sa dunay relihiyong makaluwas. Kadtong gitukod sa atong Ginoo, makaluwas. Muna nga baliko na to, nga kadtong mingon nga waay ko'y relihiyon, o niya makigdugtong lang ko ni Kristo, pero ako'y relihiyon, muna ang misnomer. Buot sabot ana, nagsulti ng tawhan na wa makasabot. Kaya doon na kay pagtuo sa Diyos. Yung ubanan na nimo sa imong tinguha sa pag-angkon sa kaluwasan, daw na kay relihiyon. O sa pag-iwan nimo nga, wa ko'y relihiyon, pero nagtuo ko ni Jesus. Ug magtuman ko siyang pagbuot,
imong gisumpake imong kugalingon. Kay kana imong gisulti nga ikaw nagtuo ug nagtuman do na kay relihiyon. That is really the essence and the meaning of religion. What is religion? Nato pa unsay tinuhuan? Ang tinuhuan o relihiyon mao ang pagbaton sa pagtuo ug pagtuman sa kabubuton sa Dios o pagsimba sa mga adlaw nga igsusimba. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa mga pangutana gikan ni Sister Mary Ann Mura. Unya ato ding isunod Brad Sok usa sa atong kauban si Brad Mando Aquino. Maayong gabi Brad Mando. Maayong gabi usab kanimo Brad Carlo ug kanimo Brad Sok. Ug sa tanang kapaminaw sa atong matul-anon nga programa nga ang katin-awang sa pagtuong Katoliko. Brad Sok, ang akong pangutana Brad Sok mahitungod sa katubang kuan Brad Sok ba? Sa pagpakasala ba sa nga kuan Brad Sok ba nga nahulog ba sa pagpakasala ang atong unang mga ginikanan ng kuan ba Brad Sok ba nga si nga mausla si Adan ug si Iba Brad Sok ba nga tungod atong linglang ni kuan lingla og tintal ni Satanas nga nagpakabitin-bitin. Ang akong pangutana Brad Sok, katong pagkasala nila Brad Sok ba literal ba tong nga nasira ang gingarian sa langit Brad Sok nga pagpakasala nila Brad Sok? Unya Brad Sok, kato si kuan Brad Sok, kato si kuan Brad Sok ba katong makasasa Brad Sok ba nga si kuan ba nga si Dimas ba, katong pag-ingon niya sa kuan ba Ginoo ba nga Jesus hinumdumi in taon ako kung atoa ka na sa imong paraiso. Unya Brad Sok ba ang kuan Brad Sok sa pagkuan ni Brad Sok sa pagkabanhaw na ni Jesus ni Brad Sok nya pagsaka niya sa langit Brad Sok, dito naman naabli ang kuan Brad Sok ang langit Brad Sok. Unya Brad Sok katong pagkasulti ni Dimas Brad Sok ba nga gitubag sa ni kuan ba ni Ginoong Hesus ba, wa pa mo to maabli ang kuan Brad Sok, ang diha pa man to si kuan Brad Sok si Hesus Brad Sok gilansang pa man to kuan Brad Sok sa krus Brad Sok nga unsa may buot pasabot Brad Sok nga katong pagkasulti nga kakong adlaw adto kas paraiso uban kanako nga wa pa mo to mabanaw si kuan Brad Sok si Jesus Brad Sok. Okay. So, magkatarungan nun imong pangutana kay diya pa man si Kristo sa cross gilansang. Gingnan man niya si Dimas. Oje mikum in paradiso me. Karong adlaw mahiwan ka kanako sa akong paraiso. Si Kristo wa pa mabanhaw. Ug katong pagkabanhaw niya uban ang iyang pagsaka sa langit sa Efeso 4:8 gidala niya ang mga bihag nga mga kalag. Buot sabot nga ang pagsira sa langit ang meaning ana katong pagkasa ni Adan ug Eva nga sila diha na mas kahimtang sa langit. Di sila masakit, di sila gutumon, batanon sila kanunay, malipayon hangtod sa kangturan. Busa kay ni supil man sila so na sa kahimtang nga dunay kamatayon, kasakit ug lining sa tupa naiagda sa sala kanunay. So ang pangutana nga magkatarunganon nga buot nimong ipatubag mo na nga yun sa man ni Kristo pagdas paraiso nga wa pa man siya mabanhaw usaka sa langit anong pag-ablis langit sirado pa mang langit. Ang atong tubag na sa 2 Corinto 12 3 ngadto 4 nga ngayon San Pablo doon ay usa katao nga siya man na gituboy ngadto si katuong paraiso. Wa pa man sad si Jesus niya ito mag-abli. Ituboy naman si San Pablo sa ikatuong paraiso. Sa ito pa kanang paraiso, mao na ang kahimtang sa pagpasaylo sa sala. Mao na ang kahimtang nga limpyon ang tao. Mao na ang kahimtang nga malipayon ang tao. Usa na kamatang sa kalipay. Kaya ang langit, dili man lang dapit nasad sa kahimtang. Mao itong ang giangko ni antong Dimas nga ngayon ni Kristo nga dadun ko ikaw sa akong paraiso mahitungod doon ako'y 2 kahutong sa paraiso
gisigutan ni San Pablo. Ug siya nahiyadto ni ana. Busa klaro nga ang Ginoo makadahasan ni Demas nga napasaylo na sa paraiso sa Dios. Ug kanang maong paraiso sa Dios kahimtang sa kalipay nga langit nun. Dili pa ang lugar o dapit ngadto ano niya nato human ablihin ni Kristo ang langit. Malikta ni Brad Carlo Badenas. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Mando Aquino. Nya dunay pangutana ni Brad Sok gikan ni Hobrax Ever Dream Bragat. Mayong gabi Brad Sok ninyo mga Brad. Mangutana lang ko na preserve pa batong habol nga giputo sa lawas ni Hesus sa dihang gilubong siya? Kung nahipos pa man to kinsan nakahipos ug asa man to maong habol karon? Palihog ko pagpatinaw Brad Sok. Ang shroud kanang kadtong panapton nga giputo sa lawas ni Hesus after span of time doon ay naka-discovery. Dili ko kinumdong gisingan sa nakakita niya to og din napita no sa. Pero iya nagi-presentar tungod kay nahulma man ang naong ni Jesus. Nga dugo ng lugar nga may pilit sa panapton gikan sa lawas ni Jesus. Murang Santo Papa ug ang iya mga sinaligan nga tig-usisan niya na wa dayon mo dawat. Murang butang sa nganlan nato under process and investigation if it was and it should be declared genuine or not. One of the ni Susi mo sa kining batid sa photography, batid sa mga tela kanang panapton mailhan niya bag-o ba ng klases tela og daan na ba. Usa to ka German hindi pa kasi mutuog Dios. Pero usa siya mideklarar nga kining maong shroud genuine. Lama ni sa tao nga gisakit pag-ayo. Unya kining tila kun panapton gigamit genuine. O kini ako sa akong bahin siyang kahimtang sa pagkabatid ni ining butanga mideklarar siya, I believe this is a miraculous way when in truth and in fact I am converted. I will accept religion because of this. This is a miracle. Matod pa niya. Milagro ni. Kay nganong ningon ni gitan-aw nako kung unsa na gipintal ba na? No. Doon na ba batid nga artist nga mihimo sa paghulagway niya na? No, dili. It is really genuine. And that converted me nga there is God because that is impossible. That this kind of truth from the origin time of Christ is real and truly a miracle. The picture, the face of Jesus. O daghan pa mga batin niya na. Busang Santo Papa midawat o gitipigan na sa Vaticano. Sa dihay panahon nga gisdana sa lalay mga dapit o nabot pa ganin sa Cebu diya sa Sacred Heart. Gipakita gyud pero karon gihipos na gyud sa tuyo og tumong nga ma-preserve, mapanalipdan ug doon na niya manggunting niya na nga ingnon na ito mausab na ang iyang bayhon o gidakon o labos na ni panalipod o panalipdan kay usa ka relikyas nga balaan nga tako sa dumo. Muna ito tubag sa pangutana. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa maong pangutana. Unya dunay pangutana diri gikan ni Jack Orcalis Pino. Bro, maayong gabi. Kadtong nangamatay nya nagtuman sa sugo sa Ginoo, diretso pa ba to sila sa langit or dili? Kay wala pa man ang final judgment. Palihog ko papatin Brad. Ang malang kasulatan nagtudlo nato nasa Ecclesiastes 12:7. Og mauning kamatayon nga ipaybaw ninyo kuno siya kahulugan sa kamatayon. Panagbulag sa kalag ug lawas. Ang lawas kay gikan sa abog, mubalik sa yuta. Pero ang espiritu kay gikan sa Dios, mubalik sa Dios. O niya gisundan tas pagpasabot ni San Pablo sa Hebrehanon 9:27. Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27. Nga human sa kamatayon sa tao, hukman din ang tao. Mo na mabasa na to sa balang kasulatan ni San Pablo nga
na converted o nakaila sa mga kahibulungang buhat ni Kristo, mga milagro. Kunya, iyang gisundan pag yun sa 2 Corinto, Kapitulo 5, 8 nga to sa 9. Kini nga tong lawas bayanan ra. Biyaan ni natong matubang ta sukmanan ni Kristo, hukman ta sa atong mga buhat uban pa sa lawas. Kung kita nagabuhat og maayo, madawat na itong ganti. Kung nagabuhat ang dautan uban pa sa lawas kaniadto niya, tubanga sukmanan, silutan ta. Warang dunay impierno para sa mga kalag nga naglapas sa sugo sa Dios. O ihato na yun nga tos gingharian sa langit ang maong kalag. Kay lagi na may langit nga kahimtang na sa langit nga dapit. Busa humanos kamatayon, na yung mga santos nga nakita ni San Juan, pinadayag 6, 9 nga to sa Diyos na abling langit. Kung nakita kong daghang kalag sa mga matarong, kalag sa mga balaan nga nagdaig sa Diyos, og sila tuwa na sa langit. Nagampo gani sila sa Diyos alang kanatong mga buhi. Og dito sa yuta nakita kong nikatap ang daghang patayng lawas. Kaya kanto na yung mga tuhan na mo gimartir o gipamatay sa emperador nga wa mo dawat ni Kristo. So doon na nahihukom human sa kamatayon. Muna nga particular judgment. Sa 1 Corinto 4:5, dunay ikaduhang paghukom. 1 Tesalonica 4:13-14, og patingugon niya sa makusog ang mga trompeta sa Dios og mannaog si Kristo, gisapwang sa mga panganod, kuyog ang mga anghel o mga espiritu sa mga santos. Og himuon pag-una ang paghukom sa mga diha ni Kristo. Hatagan lagbagong lawas. Kanya hukom o hatagan sa lawas sa mga makasasala. O kadtong makasala ikan tambog na sa impierno, lawas o kalag. Ang mga matarong dadon sa gingharian sa Ginoo, langit na. Kay doon na may lawas nga papuyo na og dapit nga langit. Mo nang tubag sa pangutana. Dagang salamat, Brad Sok, sa pagpatinaw nimo sa mga pangutana gikan ni Jack Orcalis Pino. Ya, dunay pangutana diri, Brad Sok, gikan ni Rinaldo Soronio Ramos Jr. Mayong gabi, Brad Sok. Kaning pulong Biblia nga mabasa sa Sirach Kapitulo 24, versikulo 23-24 sa Kristohanong Katilingban nga Biblia, nagpasabot ba kini og Old Testament books o sa tibuok Biblia? Palihog kog papatinaw, Brad Sok. Ang teksto nga sitar Don Carlo morning Sirach. Sirach 24, 23, 24. Mo na akong giling ning timing ko kay nadaan ako kay di mo kuting dahin ni pero timing yun nga kibaw yung Ginoo nga doon ay panginahanglan nga tuning basahon ang Sirach 24, 23, 24. Kadit kayo. Kay matulunan nun magyun ang mga pangutana nga kinahanglan nga ato sa basahon kay matud pa niya, is this refer to the Old Testament or the New Testament or the whole Old and New? Ako sang tanawon kayo kay isod nga yara Sirach 24 unya 23 nga tos 24. 23, 24. So mo ni mabasa na to sa 23, 24. Yara. Kining tanang nasabtan diha sa Biblia ang testamento sa labawng halangdon nga Ginoo, ang libro sa balaod nga gitugyan ni Moises kanato, ang kabilin sa katawhan sa Israel. Mao na ang 23, 24. Nga kining tanan nasabtan diha sa Biblia ang testamento sa labawng halangdon nga Ginoo, ang libro sa balaod nga gitugyan ni Moises, alang kanato ang kabilin sa katawhan sa Israel. Yes, kining pag-ingon nga dunay balaod sa Dios nga siya ginagsuhat, pinaagi siyang tudlo
sa duha ka papan nga bato. Gihatag man to sa Dios ni Moises. O miyong Ginoo dadana. O ang tibok katawhan sa Israel, more than million, led them. Ikay mag-una kanila. O mo na nga, nadagyod ang nganlan na itong balaang sugo sa Diyos. Kaya katong sugo sa Diyos, dili man to para ras mga Hudiyo, para to sa tanang mga tao sa kalibutan. Kay matud pa ni Jesucristo San Juan 15:14, kung naigugma ka kanako, tumana ko mga sugo. Unsa na mga sugo mao nang napu ka sugo. Dili na usbon sa Ginoo gawas niya itong giusap ni Moises sa 2 Kronikas 8:13, diha nang kasuguan sa Dios. Pero si Moises may padayag nga siya magbubuot. Ang napu kasugo sa Dios, siya mipili unsang adlaw. Ang ikapitok adlaw sa semana nga mong Saturday mo igipili niya. O niya ang paghatag usab og mga sugo ug balaod, siya sad uban siyang body of lawmakers. O niya klaro kayo ang iyang balaod. Exodus 31:15. Patya, bisag kinsang magbuhat, bisag unsa, nining adlaw nga Sabado, patya. Bisan pag maghikay siya, magluto, patya na. O siya maglakaw niya, musaylo na sa 1 ka kilometro, patya na. Kung na tao nga magpasan og tubig, glugdog tubig, patya na. Di ay gipatay yun, namunit lang kahoy. Nasa numeros 12, 42, 41, 42. So grabe. Ang nakapurke kay ningon ang Diyos. Nehemias 13:18. Way nakatuman sa balaod ni Moises. Although there was the 10 Commandments, pero iyang gipunan mo na naa sa San Mateo 23:24, nga ningon si Jesus sa mga magbabalaod, kamong magbabalaod, naghimo mong mga balaod nga dili matuman, makabuktot. So meaning, what is the purpose of the law? To serve man and woman of this world, to serve humanity, to know how to serve God. So mo na nga ipatuman gina sa tanang katawhan. Katong maglapas, pero si Moises sigo siya, ako ning kuyog, ako ning ubanan. O gimatod pa thousands of laws added to the 10 Commandments. So ningon si Jeremias, way nakatuman. Sa Ezekiel 20, Kapitulo 20, versikulo 20-21, bisan ng mga batanon, way nakatuman. Mo na ang atong balaod sa kalibutan, atong ginganlan og the law of the land. Kung mawad-an ang kahulugan ng balaora, tangtango na ilis naglain. Mo na ka, ang balaod ni Moises, wa na nakatuman. Mo na doon ay sinultihan nga, Obi ratio legis sisat, lex sisat. Sa kahulugan na, kung ang kahulugan sa balaod, nahunong na, nayataka na, pahunungo ng balaora. So ang balaod ni Moises, adlaw sa badong papahulay, ug daghang kay mga sugo nga gipuno, gipahunong sa Ginoo. Ang Ginoo gyud nagsulti, ug Ginoo di mamakak, Ginoo di gustong ipuspon. Asa mabasa? Nasa Hoseas 2:11. Hoseas 2:11 mingon Ginoo, pahunungon kuning sugo. Ipapahulay. Ya di man na mamakak ang Ginoo. Pahunungon niya ang adlaw ipapahulay nga Sabado. Pahunungon sa Ginoo mo na gisulti. Mo na ningon San Pablo kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na unta magisgot og laing adlaw. O laing ang adlaw dili kay maorgya pong adlaw ang Sabado. So mo na nga doon na adlaw gipili ang Ginoo nga maong pagkabanhaw ni Jesus nga iyang anak. Nya gisugdan daang tugon sa kakatingalahang pagpadayag, Leviticus 23:39. Leviticus 23:39 ang unang adlaw, sa unang adlaw, Domingo. Mo'y usa ka adlaw ng papahulay, way buhaton nga bugat nga himo niya na, o magtigom kamo pagsimba niya ng simba sa Diyos niya ng adlaw. Unang adlaw. So mo na nga sa Griego nga pagkasulti sa Mateo 28:1, ipuksi ti Sabato de episkopose Sabatum.
kaduha malitok ang Sabatum. Buot sa talitapos na ang Sabado, nga igpapahulay, misubang na ang adlaw sa laing igpapahulay. Unsa man ang adlaw ni subang na Domingo. So mo na Domingo na ang gipulis Ginoo, dili nang Sabado. Talitapos kay tapuson guna. Mo man mingong Ginoo padayonon na day pahunungon nga padayonon. Ang Dios nagsulti di siya mamakak. Og sa Isaias 14:24 niyong Ginoo nga akong gisulti tinuod. Og dili na ipuspon tumanon gina. Nasa Daniel 9:27 mingon ng Dios hununga paghalad og sa altar og karne. Og gipahunong gyud. Kaya niyo maginhunungon. Busa pa yung ginhunungon ang adlong Sabado, kaya ilis daglain, hunungon gina. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa maong pangutana. Unya mayong paglantaw ni Brad Arman Digigret o kang Brad Elias Mahilom. Mayong paglantaw Brad. Unya ato ding isunod Brad Sok. Doon na siya paluap si Brad Mando Aquino. Maayong gabi pag-usab Brad Mando. May gabi pag-usab kanimo Brad Carlo o kanimo Badsok sa ikaduhang pangutana Badsok. Badsok, ang akong ikaduhang pangutana Badsok. Katuba si Ginoong Hesukristo Badsok ba? Kuan sa kanang Dios og taong matuod siya nagpakatao sa kuan ba diri sa kuan ba? Diri sa ibabaw sa kalibutan ba? Dito sa Bethlehem ba? Di ba ang tao Badsok og kuan sa kanang Dios og taong matuod siya? Di ba ang tao Badsok magbisti magana Badsok? Kay kuan kay lain makita na akong dili magbisti nga kuan tao. Ang akong pangutana Badsok ba? Katong pagsaka sa kuan sa human sa iyang pagkabanaw Badsok ba? Kuan man sa ato kanang dugay-dugay mamasa ni saka sa langit Badsok sa iyang gingarian Badsok. Di ba gakuan man sa kanang gakuan man sa ato kanang gabisti man sa ato Badsok. Ang akong pangutana Badsok, pagsaka niya sa langit Badsok ba, pag abot na sa iyang gingarian Badsok ba, ang katong iyang bisti Badsok, kuan Badsok kanang nada na sa iyang lawas Badsok, kay dito sa langit Badsok, kalag naman og lawas ang kuan Badsok, ang kuan Badsok, ang naa dito Badsok. Unya Badsok, ang kuan Badsok, ang mga kuan sa dito Badsok, ang mga matakong sa dito Badsok, na may lawas og kalag Badsok, iipon naman Badsok. Magbisti sa nila Badsok. Oo, tubag ka na magbisti. Kay si Atty. Pat Matingga namatay. Pero nabuhi ba? Niya, ang mga doktor ni confirm yun nga he was dead when the body arrived at the hospital. Niya, ningon mo si Padre Matingga nga pag dito siya sa pasad sa langit, purti naghanap mga batanon nga guwapa o batanon yun kayo. Nagsininag puti. Nigakos niya murag long lost lolo ba? Murag lolo nila. Nigakos siya pagayo. So matod pa niya nga dito sa langit doon nagbistig hapon kang doon magpakita nga doon ay lawas. Bistig nga puti. Baliktan ni Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Sok sa maong pagpatin-aw gikan sa pangutana ni Brad Mando Aquino. Unya mayong paglantaw day ni Brad E.G. Hyber. Mayong gabi Brad Sok, Idol Brad Sok, The Living Saint. Unya dunay pangutana diri Brad Sok, ang simbahan ni Kristo dili building kundili lawas sa mga believers. Unsa may atong katin-awan ani Brad Sok? San Marcos 11:27. Mingon si Jesus ang akong balay. Balay sa pagampo o kini balay nga katawhan san. Sa San Mateo 21:22 ningon si Kristo kining katong edipisyo nga gitukod sa mga Israelitas for 46 years. Motong unang ipasabot ni Kristo. Balay. Nganong gihugawan ninyo ang balay sa Diyos? Nganong gihugawan ninyo gihimo niyong lungib sa tulisan ang akong balay? So, building to. Pero sa Roma 14:5, mingon si San Pablo nga nangumusta ako kaninyo. Kamo nga iglesia nga naa magtigom sa balay ni Ninfa. So balay ni Ninfa. Pero unsa kinsa nagtigom ang iglesia sa ato pagkatawhan the body of the faithful.
So doon ay kahulugan na siyang kanang iglesia nga building o iglesia sa nga body of the faithful sa to pa katawhan sa Dios, kapunungan sa Dios. Wala nga itong mabasa sa Buhat 8, gilutos ang iglesia nga gitukod ni Kristo, nagkatibulaag pero wala sila mahanaw. So katawhan gito sa minto sa may ilang takihon og building ng mga tao gyud. So mao na nga pagganganlan kini og alang sa tanang kanasuran. Nganlan gyud diya sa San Marcos 11:27. Nga kung balay kung iglesia kining katawhan pagganganlan og alang sa tanang kanasuran. Mo na nga dunay mabasa sa Biblia kanang alang sa tanang kanasuran sa Griego himin on ecclesia Catholis tes Judaias kay Galileas kay Samarias. So iglesia nga nilukup ngadto sa Galacia, Samaria, Judea og nagkupot sila kalinaw tungod sa presensya sa Espiritu Santo. Ya San Pablo mingon, Gaius meus, hospes, it salutat vos, it universa ecclesia. Si Gayo, hospes, ay akong higala, nangumusta ka ninyo og ang iglesia, man, Universa. universa. Ecclesia universa. Unsa na Ecclesia universa? Catholic Church, International Church, or Ecclesia universa, universal Church. Parehara na ang Ecclesia Katolika o Ecclesia universa. Busa, mao na ang matuon nga iglesia gitukod ni Kristo dunay gaan. Humingo ka nga pangandi ang tinuan niya mao na ni hingon ba sa Ginoo nga mao na itawag sa iglesia nga akong gitukod. Kini ra gyud Ecclesia Katolika o Ecclesia Universa, the same meaning. Dagang salamat Brad Sok sa maong pagpatinaw sa maong pangutana. Unya ato ding isunod Brad Sok usa sa atong kauban si Brad Dinis Abarkis. Maayong gabi Brad Dinis. May gabi kanimo Brother J. Carlo Badinas, Brother Fernandez ug sa tanan nga nagsunod sa tuang programa sa live streaming sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Atong greetings Brother Sok sa 15 ka buok nga nibalik sa simbahang Katoliko na bunyagan ni adtong Black Saturday atol yun sa Easter Vigil diha sa Punta Princesa nga gipanguluhan ni Brad Fritundag 15 ka buok barsog nga inborn nga na-convert gyud sa simbahang Katoliko. Daghang salamat og atong greetings pod ni Edwin Paragoso sa Minganilla. Barsog ako pangutana barsog kagahapon nagsaulog ta sa Easter Sunday sa pagkabanhaw ni Kristo. Doon ay mga pangutana barsok gikan sa laing relihiyon nga nganong itlog man ang simbolo kung mag-Easter Sunday ta. Kay doon na mo ginakita barsok nga ang simbahan naagi mga gitawag og egg hunting. Doon ay mga itlog nga ibutang kay mao ko ni ang sign sa Easter. Unsa may simbolo ani barsok nganong itlog man ang gamiton nga simbolo kung magisgot ta about sa pagkabanhaw ni Kristo nganong naa man gay itlog barsok during sa Easter Sunday. May ganun. Nakalantaw ko sa programa ni Reverendo Padre atong migong pare nga kanunay mo joke ba si Padre Siya Siano. no. Padre Siano Ubod. Kasi nga naman nga miligid mang bato dito. Ang anghel bato nagligid, dili oy. Kay dili sila makaduol dito kay they are really somewhat if they open that they will be the cause of Christ's body stolen kay laman ng padagan nga gikawat ang lawas ni Kristo. Si Kristo gini tukmod sa bato. Oh. Mo nang ano kuno nga ang kanang mga hunting eggs ba marag himong nga kalingawan para sa mga bata pagpangita sa taguan nga itlog kay kana dayang langgam atul pa kun mamiso na sila ang piso nga doon nanay na tao nga ino na to nanay piso ba hinog na kana ra sang piso mo buak sa ilang itlog dito sila mo gawas. It's not nga kanang ipaguwa gyud sa inha ng itlog pero manok bitaw iya mo gani ang itlog niya palumluman man nag 20 plus days mahimo na sod piso na gyud pero the bird sila mo buak sa ilang itlog
ug sila moguwa diha by themselves. Marang dili with the aid of the mother nilanggam. Sa punto ni Padre Siano nga sama sa langgam nga piso nga siya gimo pagguwa siyang kugalingon. Mosad si Kristo nga nabanhaw. Iya yung kabubuton ng pagguwa diha by the power of himself sama sa ascension. Lahi man sa assumption. Ang assumption of Mary nga gahom sa Ginoong Kristo mo'y nagtuod, mo'y nagbayaw kang Maria ngadto sa langit. Pero si Kristo by his own power, mo na nga ang symbol na the egg of a bird nga muguwa gina by itself silangga mismo nga hinug na husto na sa edad muguwa gina siya rin mubuak sa iyang cells mo sa na ang kang Kristo siya rin muguwa sa pagkabanhaw niya sa ang itlog symbol sa life. Pero that is the explanation of Padre Siano ubod nga practical of real happening. So whatever the fact nga he is risen because it was his body died, he is risen. By the way, kanang God died literal, wa man na itudlo sa previous years ba of Christianity. Basa ko sa world history, basa ko sa the Apostolic Fathers. There was no doctrine nga God died literally. Kay what is literally nga tinuod yung nawad ang ginhawa ang Diyos, tinuod yung namatay, tinuod yung dili tiyo-tiyo, wa magpatay-patay, tinuod yun ang Diyos namatay. When you trace back the earliest days or years of the church, you could not find any doctrine that God died literal. Never. Bosa, that is very strange. Gi-admit pa gina sa catechisms God died nga the words God died literal cannot be found in the Bible. Kanang words nga ang Diyos namatay literal, dili sa na mabasa sa Biblia. Di sa na mahimong dogma. Kaya what is the basic requirement of a dogma pronounced by the Pope? It must be founded upon the Word of God, substantiated by the revelation, divine revelation. Yan, ilan namang iangkon nga kanang God died literally na mabasa. Saan ang pagbasa ka sa earliest days of the church? Na sa page 146, World History by Arthur O'Brien. Iyang ginarate ang early teachings of the Catholic Church. Never nga you can find that there was a teaching that God died literally. Real death of God. That is contradiction of term. Unacceptable because the word God died literal, that is not acceptable to the meaning of the word because what is God? God is pure spirit and He cannot die. Mingon ka, God died literally, that is contradiction of the truth of the meaning of the word God. So, mo na nga, kining nga nang imong na pangutana ron mahatod sa nato ang mga kamatuoran. Dagang salamat Badsok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Dennis Abarquez unya hagipot natong oras Badsok ato na lang kuhaon ang imong mensahe. Ang atong mensahe mao nga ugma di ay sa Talisay City, Cebu ang 4 Años anniversary of their martyrdom. Ika-126 nga tuig nga sumad sa ilang pagpasakit, paglaban sa atong demokrasya o kagawasan batok sa pamunuan sa mga katsila. Nya adto ang kining sa poblasyon do na may atong Talisay City College, ang kawanan ni ana naman sad ang upat ka estatuwa sa 4 Años adto ang programa. O gipaybawtan ni Dr. Richel Bacaltos ang presidente sa Talisay City College. Ang City College way bayranan way tuition fee o kinigi padayag ni Mayor Samsam Gulyas. So, Mayor Samsam, yang asawa si Ria Congresswoman Gulyas, nagtinubangay gyud og ang Vice Mayor og the Council. Aron pag himo kutob sa ikatakos nga kadtong labing kabus sa mga kaigsunan nato sa 22 ka barangay matagad mapaminaw ilang pagkinahanglan sa ilang panginabuhi, ilang agrikultura gitamo dito unsay katabang og uban pang mga paginabuhi. Mao ni ang pamunuan ni
Mayor Samsam Gulyas nga matud pa niya di man kumuangkon nga ako ni pabisanon man kayo pero kuyog nako ang council, kuyog nako ang Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Choi Fernandez Asnar, kuyog nako ang mga councilors o sa nahimog yun ang lisod himuon. Unya may tungod sa atong pagsaulog sa pagkabanhaw, napadi ato sa recognition sa atong manager si Father Philmar Phil. Nga dunay programa dong si Father Phil sa DYRF. Purting matulunanon kayo. Takhan kayong mga gi-unravel niya. Gibuksan niya mga wa may bawis magkatawhan. May tungod sa pagtulunan sa Santa Iglesia. Maminaw mo ni Father Philmar Phil. Unya may tungod sa mga bungas pagkabanhaw ni Kristo, nagmatuod nga Biblia matuod gyud kay hingon man si Jesus nga San Pablo, kung si Kristo wa pamabanhaw, kawang inyong pagtuo, kamang nga mong giwali, ug naa pa mo sa sala. 1 Corinto 15:17. Nya ang ngalan natog kining pamatuod ni Kristo nga asa ang tuha o tu katao magkatigom sa kunga na ako sa kung inyong taliwa. Mateo 18:20. Di na matuman og namatay siya, wa mo banaw. Niya matud pa magauban siya kanunay kanato. Og siguro nga atong kaluwasan. Tungod sa pagkabanhaw kay gidaan niya ang makalag ngadto sa langit. Human siya mabanhaw og mausay iyang pasalig nga kung ang makasasala bisag unsa kadako o kadautan siyang sala kung naghinulsol nagpabilin nga mihunong pagpakasa magtuman na sa sugo sa Dios pagaluwason sa Dios tana sa Ezekiel 18:27. Salamat uban ni Carlo Badenas, si Mando Aquino ni Dennis Abarquez. Salamat sa inyong pagpaminaw. Tagbo tapunin atong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Nadugay na kayo mga abot ng mga 60 katuig gikan pa sa DYRF Redemptorist hangtod karon. DYRF SBD Society of Divine Word. Salamat. Ang Diyos